Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Dili to nimo angay buhaton kay sagrado ang pangumpisal. Naghatag kapag pinitensya ka na hana ka. Ayaw sa gupulabi kasaba ging oy. Nagkasana ka na oh. Mukumpisal kong usab unya. Kay invalid tong akong kumpisal ganina. Magpasalamat ka gyud ni Padre Ping. Kay kung wa pa ko niya pugni, mauwawan ka gyud untas mga tao. Maihaw ka gyud unta. Aw, do nga nalatag pangumpisal unya gring. Mangumpisal sad ko. Kinervyos ba ko kanina? Abi yun ako mabunggo sa mga tao sa kiapiting. Lugaw ang kuya sa. Nakahimo mo gud. Naapikihan na lagi ko niyo siya. Kay, iyan ako nung gibadlong ang babae nga dili siya pari, o ko nung maminaw. Padayon man ko nung saysay sa iyang saha. Unya, naghilak. Makatawa mo kung kuya eh. Mura magsalida gud. Uy, pero ingon bi as father ha nga dili ta manabi. Bisan sa itong pamilya. Ah sige. Ato na sikreto. Way laing mahibaw. Basta biya ha? Lagi. Ato lang gining itago. Way laing mahibaw ini. Mga traidor! Mateo? Brad. Ay kong tagong Brad! Kinitag suhol! Uy! Mateo! Mga traidor mo! Mga bahis mo! Kasayop kasi mo pagtuo, Mateo! Nasayop? Ha? Nagkadugong ko silang istoryahan! Itago! Isikreto! Walang may bao! Pwes! May bao na ko! Ngayon kong itunto! Sagbahis ka nila! Nagtuo kong buutan ka! Ako magibuhagan ako uyab ko si Sarah! Pero karon, may dako ng rason na makigbalik ko niya! Di na ko ni mo! Traidor ka! Lida! Mateo! Lida! Dako ano no nakog sa tungod na ako gibuwagan na no si Lida siyang uyab nga si Mateo ug makigbalik na lang noon sa siyang uyab nga si Sarah. Ako gining sa ako dakong sa Ayaw busulay mong kaugalingon kuya eh. anong dili man kay kung dili patungod na ako nga inyong gihisgutan dili unta sila makabuwag. I-judge man sa siya diretso. Wag ko siya mahibaw kung unsay among giingon nga sikreto. Pero ni judge siya na may relasyon mi. How I wish. Oh, Iya may gi-judge kuya. Di ko siya gi-judge. Ano mo judge man siya? Di mo siya abogado. tarong oy. Ha? Seryoso ra ba nga itong istorya sa gulang sa nimo kinulukoy ra? Inuod man akong gisulti kuya. Ka-judge di siya. Dili. Abogado. Dili. Una, ngano mo judge man siya bi? Bitaw sa no. Anong mo judge man to siya nga di man siya judge? Correct. Basta na. Ay, kung judge pa unta siya, pwede unta siya nga mo judge. Pero, okay ug dili man siya judge. Di gid unta siya mo judge. Sakto yun kuya. Oh. Pero ngano lagi na ngano mga mo judge og contest. Di man na sila mga judge nga, pero nganong mo judge man na sila. Bitaw no? Ano ka sa? Pero temparagon. Murag, wala naman di magkadimaw niya ito story nga akin eh. Murag nalayo na ito topic ni. Nakabantay sa bitaw ko kuya. Oh. Kay bawo na ko ngano. Ano man? Naputol akong kaon ganina. Wa ko mabusog. Ako yun, kaya ko kaon. Ha? Ano man kuya? Nabusog na ko sa kasaban malagreng.
Okay ka na? Dili agad, Father. Pero kahibaw ko, ma-okay ra ko. Sige na. Tabangan ka na mag-pray. Di ka basagdan sa Ginoo. Yes, Father. Nagpandam kong pagkaon. Pangaon sa mo ni Lulong. Naputol makain yung kaon kanina. Ayaw na, Father. Okay ra ko. No. Ayaw nang mubiya ka sa kaon kung may problema. Mukaon gyud, okay? Sige na, Long. Sood na. Tuwan na si Lida sa sood. Salamat kayo, Father, ha? Ako di ay pader. Dinenta sa gawas no eh. Nasa ta istoryahan. Ay. Pero pader, Mag-istoryaw na ta. Pwede pa apilon si Kuya Piping, Father? Napami istoryahan. Mang snacks raw niya mi. pero pader, Sige, pero Father, sige. Ato ta dito mag-istorya no eh. Dali. Kaon pa, eh. Nagkaon bitaw ko. Pero murag, wa man ay iban ang suot sa mo plato. Wa ko'y kana. Kalam ni ini pagkaon nga gipaandam ni Father. Wa ka ganahi? Wa. Kaon, oy. Sayang kay na. Wa gid bitaw ko'y kana. Wa din ako tuyo. Oh. Sorry, Lord. Pero di na ako magkatiwas sa kaon, ini. Lida, Sorry, bro. kuan, Ayaw na ko sa palihog lang. di ba ka nang... Sabtal ako. Ayaw na ko sa pagkaon. Oo, lagi. Di man ta kapugson. Moingon naman ko nga, ako nalay kaon na ng imong naas plato. Kadaghan na ito yung mong nakaon. Di, oy. Ako may mutubos ni Kuya Piping. Ha? Wa to'y paniudtos, Kuya Piping. Kay kasaba mo'y gipakaon ni nang milagring niya. Kaluoy ko din ni Kuya. Sunod noy. Una-una sa giduna. Ayaw nang diretso-diretso. Para si ganiha oh. Nagkanang napagan. Naangin pa si Lida. Do sa nas kuntian, oy. Unsa kay kikaon lang lulong sa lami ko tingali. Noy? Oo, pader. Akong ngusbon, pasensya, good. Ay lang gitugos ba noy ha? Di na gyud, pader. Ginoo ko gutuman na gyud. May isulti ka, Noy? Kuan, naalang ko'y pangutana, pader. Unsa man na? Unsa dito imong gipakaon lang lulong og Lida, pader? Ha? Unsa imong giandam nga pagkaon nila ba? Aw, adobong manok ra gud to o pochero, Noy? Ako'y... Nipi pa rin? Kung may sobra gani sila, pader, ako na lang ha. Ako na lang to. Wapataw ko'y paniyon to. Ha? Wa pa kayo pa niyon to, Noy? Wapa lagi, pader. We. Bitaw, noy. Bitaw, noy. Nga Bitaw, Noy, naman bitaw. mo ko ni mo, pader, sa dikit, pader. Gutom na yung tingali ka, kinagmanoy ka naman ako. Sige Noy, pagkanunti ka. Huwag sa kami sulti, good. Nagpasabot. Kuan ba? Nagpasabot manggug ko, pader.
Lahi man ang nagpasabot sa nisulti gyud. Ay karon nisulting nako. Karon pa. Oh, Ganina gyud unta dayon. naikog manggug ko. Ayaw gyud anang ikog-ikog. Labi na kung gutom na. Lagi. Kay mapas mo na noong kana. Oh, Ang kuyaw pag yung ulcer. Parehas kong classmate sa una. oh. May istorya naman gyud ni nato. Ako sinugo pa dere ko kapag ano na kunin mo magstorya pa mo lagi ka. Ha? Kuan ba haplos na gitaw kaya kung tiyan pa dere. Maulsir na yung kuan ni. Pakana na taon ko eh. Ayaw lagi. Dali na. Dali na. Ay pabaga na lang yung kuan eh. Unya, wa ka mauwaw, Ping. Wow, uy. Pero gutom naman yung kayo. Hangaw di ko magpabaga. Ang ano man day ni pauli lang una ka. Naamang kita tay daghang pagkaon ba? Saba day, gipakaon naman gani kung nimog kasaba. Hahay, human na to, oy. Og angay raman sad gyud kang kasab-an tungod sa imong gibuhat. Nilaliman kang nagpapari-pari pa ka. Kadaghan sa mga taong imong gitonto. Hoy, di ba yag ito maayo imong gibuhat, Felipe? Ah, Felipe! Oh, ngano naman sad ka? Mura man kag nakakitag ungo. Gring, ay lang kong tawag kag Pilipi, be. Ngano naman sad lagi eh. Basta. Ay, ambot ni mo, oy. Mag-andam na ko sa lamisa aron makapanihapon na ta. Ninumdum sa kong anghila. Ay, anong mahinumdum magyud gihapon ko atong babayhan na, oy. Sudling tubig ang pitsil, Ping! Oh! Oh? Birthday na ni mo sunod buwan, pader? Uy, kadako gud ang hikay anak padre. Aw, di na gud kayo dako. Simple lang. Pero maglitson lang tingali. Pwede na ni sunod buwan namong mga baboy, pader. Pwede na ni Aslon. Mabitaw niya ako no eh. Wala tanaw ko sa inyong mga baboy. Ay, barato na lang na padre basta ikay mo palit. Pauli lang sa pagkaon og bakuna gud. Salamat daan ha. Magka-discount gud ko. Ay, libre na lang ko na imuha, pader. Libre. Oh, Uy, ayaw uy. Eh, basta kay libre na. Ako nang regalo nimo. Ayaw lang ilibre. Noy, baratuha lang. Basta kay libre na, pader. Ring, ato nang regalo ni pader, ha? oo. Okay ra ko dre. Way problema. Pero kung do na kay ihatag, okay ra pud ko dre. Libre na lagi, Ring. Oo, lagi. Libre gud lagi. Libre ra dre. Ingon ako lolo, mag-ihaw siya duha ka kanding para sa birthday ni father. Yang isurprisa. Ay, ang ako sang mama, magluto og biko og budbud. Yay! Taka si Daddy Day! Pero, why mo saba ni father, ha? Surprisa na nato, ha? Ikaw sis, unsa inyong plano sa birthday ni father? Wa pa ko kay bawon si dadon nila ni mama. Basta kay naasa to sila dadon. Unya kami sa youth, magmanyanita may kaoban ng choir. Apil mo yan, ha? Aw, mas maayo hinuon. Mas maayo hinuon nga daghan taro mas alegre. Yay! Yari anong dlaw no? Kaon yung kadlawon. Kaon ni kagabi. Di ba sa udto? Ayo. Whole day kaon, ana? Paningkamutan lang nato nga simple nga mga pagkaon lang ang damon. Kay di mo ganahan si father nga mugasto ang mga tao. Si Kuya Piping Kasa? Unsa kay iyang irigalo ni father?